Close contact sa imam nga taga-Upol, Misamis Oriental, nagpositibo sab sa COVID-19. Atong sayron ang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasara apan naglisod ang local government unit sa Upol sa pag-quarantine sa maong nga pasyente sanglit wala mitugot ang mga kabanay niini. Usa sa mga close contact sa usa ka imam nga may COVID-19 ang nagpositibo usab sa maong sakit tungod nag-uban sila sulod sa moske. Dugang kini sa local transmission sa COVID-19 sa Upol, Misamis Oriental. Ang pasyente, usa ka 63 anyos nga lalaking residente sa Barangay Bara ug dunay simptomas sa COVID-19 nga pag-ubo. Lakip iyang banay gipailawom sab sa RT-PCR test. Gi-expect nato ning diri magsugod ang problema nato sa local transmission. Crowded kayo ang area unya sagol ang area. Doon natin mga igsoon nga mga Maranaw, doon ay mga Kristiyanos o doon na po'y lain nga mga grupo sad nga naaning dapita. Apa naglisod ang LGU nga kumbensihon ang pasyente nga dalahon sa quarantine facility tungod mibabag ang mga kabanay niini. Apan misugot ra gihapon kini kadugayan ug anana karon ang pasyente sa Temporary Treatment and Monitoring Facility sa Cagayan de Oro City. Mas may manggot sa Cagayan de Oro kay kompleto sila og gamit kumpara din sa atong lungsod. Unya dagan sad sila og mga kahimanan aron ma-monitor sa ang kondisyon ni ining. Sara, nanawagan karon ang LGU sa Upol ngadto sa mga residente sa maong lungsod nga sabton og mokooperar sa ilahang mga ginahimo nga lakang kini tungod manggod aron mapugngan ang pagkuyanap sa COVID-19 sa ilahang lungsod. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.